What is up kasi mayong hapon sa iyo tanan. Ang oras karon alas 5 sa hapon and naata diri sa bukid kay manguha ta og santol kauban nga mga kawatan group diri sa Tamayuhan. Makita ninyo karon kinsay mo saka, kinsay mo punit. Ako na ay gurag ko mo kaon. Nami diri sa bukid kani nga lugar sa una mo gani among kuhaanan sa mga santol sa bata pa mi. It's been more than a decade, maybe 10 years to 20 years since sa among pagpangwag santo diri. Adiyan man live as a videographer of the Bold Star. Astang inita imsim nida. Oh, inani ang agianan, pastilan, lag na noy halas diri ba? Sabi apo, purya bujag-bujag, mga kawatag santol, pero batang iyak santol. Timailhan sa walay kwarta ning naay mga gisi-gisi sa mga atay nga sanina. Ay, basig na ay lapinig diri pasta karon. Daplin pagi sapa. Kaning mga lugar sa una, grabe ni ka hinlo. Karon grabe na kasagbot. Ay mga kawatan sa baybay no transfer mas bukid. Asa man darapit mo agi? Asa man mo nangagi? Adire. Ay lapinig yawa na giniron. Asa man agi-agi ang mga kalambre? Kabayan. Mura mo TV patrol no. Day of my life. Ano kita po? Dili ka mo tusa ko. Asong mo siya. Actually, daghan kay punuan diri sa santol pero dili amo ang santol. Tapos ang amo lang po siyang gipilian og asay mas tamis kay mas musaka mata sa tamis kaysa sa aslom. Tara, klaro kayo ha. Kung magpasumon-sumon mo, klaro kayo kaysa ni saka. Tipunit ra ko. Ug kinsay makahinumdum ani nga mga lugar atong mga tiguang na karon na tig pangawat og santol ri sa una. Namang yapon, taga Manila, nanas Manila karon ang uban. Pakainomdom mo aning lugar tong mga bata kaniadto nga tiguang na karon nga ang uban na narbaho na minyo na. Ang giingon ba nato kay magmuha tag santol dili ta mamuha og lubi. Dakop ra ba? Santol ra tong kwaon kay medyo gamay kay nga offense. Ayo nang lubi kay pastilan mapatawag sa barangay. Naanay na nga hulog. So atong mugtilaw na ta o dala pa munit, di lang kay tilaw. Tilaw ta magtilaw. Amon tong nangahulog. Piste. Pagsaba ma, kamera ma, guba. Yawa. So, nanini na itong time nga mutilaw na ta o santol. Oh, kani, tamis. So, kamulo pag saka nga itong mga kaubanan sa buhat, direta dool sa punuan para kita maigo kasi kamulo pag uyog. Stay home! Ako na kong pagtahod sa tag-iya sa santol. Bali na po mi sa lain nga venue para sa mga kasantulan din dapit sa Katakuban. We are not satisfied alone sa isa lang kapunuan, higamay kay bunga. Wala naman na diri day. Ala, guba na gid takob. Naraan takob sa unang panahon nga atong liguan diri sa barangay Tamayuhan, wala na. Oh, pasumangay rag ligo-ligo, pinakuot na si lalom. Kisa tong mga tawhana ako i-mention na. Ayaw. Pre-taste, mutig tilaw. Sa akong likod, ang mahiwagang takob before and after. Muna na yung panahon nga magbahin na mig santol. Anda kog bahin po yung magsaka mo to leader.